Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ding tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili akong suwat suliran. Ako si Jeremy. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga napaakan og iro pero wa na mo mapa-injeksyon ni. Napo na kabuan ang nakalabay. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, mulakaw sa ko ha. Okay pa. Ug ang ako pahimangno nimo ha. Ayaw paglaag-laag kay basig mapaakan ka itong ilang giingon nga na kuno'y naglaroy-laroy nga irong buang. Okay pa. Sige, hato na ko. Dong Max! Dong, dahil na, manihapon na ta. Dong! Ano ko ba? Una lang. Ha? Nga naman? Basta. Sige, basta. Dali na, uwi niya, unsa. Abli na importante, be. Dapoy gituwas ka project pa, importante kayo. Nala, sige. Basta gawas dayon diya, ha? Ano, mukhaon na ka? O ba? Ano siya maga? Init magay panahon. Nagbukot magaghabol diya. Tugnaw kay pa. Ano siya itugnaw? Ayaw pagbukot, be, naunsa magawi. Uy, kainit ko di mo, Max. Gilantan ka? Ha? Wa makakaubaw sipo na. Ano anong gilantan ka? Oh, Max? Tay pa. Unsa ni sa matsi mong BTS? Napakag kong iro. Usa? Nga wa magsulti? Adlok man kong kasapan ni mo. Ginoo ko ni mo, Max! Huwag yun dayon mosulti si Max nga napaakan day siyag iro. Pero wa siya may baw kung kakinsa tong iro. Maong amo gid siya nga gipugos nga pa-injeksyonan na lang. O gunya, Dili ko musugot nga mong pa-inject pa. Paimna na lang na siya og antibiotic dong. ha? Pwede ba guna? Nakasuway man ang imong papa sa una. Pero iya ratong gitambalan ang pinaakan. Wa man niya imna. Ipainom lang gid og hurot ang 21 ka buok. Kumusta naman ka dong? Okay naman ko pa. Mayo hinuon. Basta sa sunod, pagsulti na yun. Kasi ba kung maunsa ka? O pa. Dong, nga umiinit na masab ka. Oh, Dong Max! Na, wa ba ka na mapaakis irong buang ng imong anak, no? Simbah ko taon. Kay hangtod ron, wa para ba taon to madakping irong buang? Gusto may angay na kong buhaton ini. Naglibog na gid ko unsay akong buhaton. Mahadlok sa ko nga mopainom niya og balik og antibiotic kay basin og maunsa siya. Pag ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Human mapaaki ang akong anak og iro. Naglain ang iyang lawas. Pero naayo raman siya sa antibiotic nga among gipainom niya. Ug karon kay balik na pod. Grabe ang iyang hilanat. O nagsuka na gani siya. Posible ka nga tungod gihapon ni nga napaakan siya iro na po nakabuan ang nakalabay? Ikaduhang pangutana. Dili ra ba ito makadaot sa akong anak ang gipainom nako niya nga antibiotic?
Bisag wa ko resitahi sa doktor. Gihurot gid sa akong anak ang 21 ka buok. Ikatulong pangutana. Pwede pa ba nako nga mapa-injeksyonan ang akong anak bisan og napo na kabuan ang nakalabay? Mo epekto pa ba gihapon ang anti-rabies ana? Ikaupat og katapusan. May lain magtambal nga pwede nako nga ipainom sa akong anak nga mapalitra sa butika aron nga mawa na ning iyang gibati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeremy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral ang mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osimena Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Okay? So masalabtunon ning mao nga ang yun thoughts of the day inaot nga ato ni apply sa atong kinabuhi. So nga ito magtatampo karong adlaw si Jeremy. Mahitungod kini kay about napakan giro. So wa man ni gibutang iyang address no. So si Jeremy no sumas na bati nato gina sa drama. So mayong pagpaminaw dai ni sa may akong igretor na mayong pagpaminaw ng mga Paradyang family diya sa Compostela ug diya sa kuan Mahaplag Mahaplag Leyte no na ako'y na kuan nga chat ang Husayan family ya sa Mahaplag no mga ilan ning lugar ni Nora unsa may apelyido ni Nora sa dalaga pa ug mga taga Southern Leyte in general ako gigagaw diya sa Maasin City si agaw ni Nestor Obra no ug mga Obra family diya sa Tomas Upos no mayong majong pagpaminaw ninyong tanan no. So going back to our sender si Jeremy, unang pangutana, human napaakan ang akong anak ug iro, naglain niyang lawas pero naayo raman siya sa antibiotic ang akong gipainom niya ug karon kay ni balik na pud iyang grabing hilanat ug nagsuka na siya. Posible ka nga tungod gihapon ni nga napaakan siya nga 10 months naman ang nakalabay. Well, ang incubation period pananglitan ko na rabies ng iro is mga 2 to 3 months usually. O napoy mga panahon nga maabot og 1 year pero kung wala lang tong magluya, wala naglaway-laway ang imong anak, wala naggilanat o nya wala manifest og mga lisod mugton ang iro wa ingnontag nagkurog-kurog wala ma-paralyze wad lang to si mong nahuna nga mo to hinungdan no kay kung pananglitan napaakan og iro labi na kung askal lisod kay pagmonitor sa behavior sa iro no pero 10 months na nakalabay posible lain nang hinungdan nga no nga nagmanifest na po imong anak nga ingnon ta gihilantan no ideally ang iro nga nakapaak mo lagi na kung dili askal nang naapon sa ato magka-fever ka nya kay salivation mo na mga talimadon nga naay rabies so gikasubo nako pagingon nga kung pananglitan ang nakapaak nga iro na ay rabies ang napaakan kung positibo gani mamatay gani siya in 3 to 10 days so kung pananglitag na ay paak dag iro wa nagikumusa magpa-injection kadayon not only anti-rabies but also anti-tetanus unya imong hugasan dayon ang pinaakan pero kung domesticated imong binuhi ang iro nya obserbahan nimo nga wala ray kausaban medyo dili kayo kuyaw ang kuyaw lang og askal kay ang imong gukdon tong iro ug hasan nato nindagan so wa nagoy komo sa magpabakuna ka as soon as possible unya limpyuhan ang site sa pinakan. Kaduhang pangutana, dili ra ba to makadaot sa akong anak ang ipainom na mo ng antibiotic bisag wala ko resetahe sa doktor. Giurot gyud sa akong anak ang 21 ka buok
nga antibiotic. Kinsa man po yung naghatag mo adto, no? Huwag ko kakuan kay ganyan sa drama. Pero ang antibiotic makapugong na siya nga dili magka-infeksyon. O dili na siya makapugong nga maprotektahan ang napaakan sa iro o rabies, no? Kaya sa ako nang ginaingon ang kining rabies ma-transmitted na siya sa usa ka padagiro iring kanang mga vampire bats pero ang common gyud kining iro good, no? Ang mapaakan ka unya na ay inunta open wound yung ma-expose ka sa saliva sa mao nga nakapaak nga iro. So, ang tanan nga paak sa iro kinahanglan gyud nga i-take seriously. Ayo lang kumpiyansa, ha? Parehinon tong akong kailang usa ka Indiano nga napakan ng giro, nuroy me. Usa ka Indian, ha? Indian National. Diri Cebu. Wa na lang yun may dayon og suroy kay pagpakan niya giro. Nung uli na lang me, niya, mo lagi to, pagkaugma. Diya dayon, nagpa-injection og anti-rabies, no? So, ang rabid nga dog, usually kung positive, will die in a week time. Kung naagid siya anang rabies. So hopefully wala to'y rabies ang nakapaak sa imong anak, no? O katong antibiotic makapugong to o na okay na to na inom naman ka nga magka-infection siya. Ikatulong pangunta na, pwede ba na akong mapa-injeksyonan ang akong anak og 10 months naman ng nakalabay. Mutalab pa ba kaha ang gihapon ng anti-rabies sa anak? Kaya kung nang ginaingon, I don't think so nga na ato'y rabies tong ilo nga nakapaak sa imong anak. Kay kung naa pa, mukuan ta siya aning mga simptoma. Sa mga simptoma nga naaka aning rabies, no? Of course, magkahilanat ka, magkaan ka, magluya, labad mong ulo, ngatol ang sa site sa pinakan, anxiety ka, mura kag confused, ha? So, maparalyze, maglisod kag ginhawa, mahadlok sa tubig. Ang mga hydrophobia, kita mga hydrophobia is because it's not because mahadlok ang tubig but because nga ang imong mga muscle lang dapita sa imong tutunlan mo mag-espasa man. So mga nang mura kag mahadlok. So I don't think so nga mao to maghilana tang imong anak, maybe it could be due to some other reasons. Ikaw upat og katapos ang pangutana, may lain bang tambal nga pwede na akong ipainom sa akong anak nga mapalit ra sa butika aron nga mawala ang iyang gibati? Asa bang inyo? Ako lang awag Jeremy, no? Kung magpadala gani mo palihog kuno kog butang pod sa inyong address kay lisura pod aning mag-refer ta sa man ako i-refer kan. So labing madaling panahon dalha kuno siya sa hospital dool sa inyong lugar para ma-assist ang sitwasyon. Kung wala lang ma-affected ang bite mark, ang bite site, ang diin pa mapaki, medyo wa siya magnana, wa siya maana, morag makaingon ko nga wa gyud tingali to siya. Wa gyud siguro to rabies, no? Kay 10 months naman. Pero kung pananglitan na infected, nagnana diha, atong another concern is the infection. Ug katong giingon ako kung wa ba maka hatagan pog anti-tetanus vaccine, no? So isura po, no? Kay wa magug kupo kakita, no? Kining imong pangutana nga mapalitar sa butika unsa may sitwasyon diha, kung pananglitan na apay ongoing infection, then you may bring your child sa pinaka nearest nga bisag health center para mahunaran ang samad unya ma-assess sa kinsa may naa diha, nurse or preferably a doctor, ug naa mo dol sa hospital ma-assess, no, kung magkinahanglan pa further treatment with antibiotic. Okay, so now nakasabot ka sa akong speaker mo Jeremy, no? Kung balikon, I don't think so nga na rabies tong nakapaaktive mong anak nga iro kay 10 months naman ang nakalabay. So salamat kayo. So once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ng pagpamina sa itong mga programa sa Reman. Taas kita greeting din sa itong lugar. So Pangulo Base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tataka Reman. Daghang salamat ug maayong adlaw.